Langit na namong amahan, niining sa iyo sa kumuntagon, kami ang pasalamat kanimo sa gasa, sa kinabuhi, sa imong gihapan, sa tagsutag sa kanamo ilabi na, sa kinabuhi niining among igsuon nga si Risa. Nga nagsaulog, nga nagsaulog karon sa iyang adlaw na tawhan, diin mauusab ang hinungdan nga kami nagapundok ni ining buntaga. Kami nagalaon na imong ubanan kining among pagahimuon sa mga katilingbanon pag-ampo sa among ipahinungod kami mo isip pagkasalamat sa gasa sa lain na usan na tuig sa kinabuhi sa imong igsuon. Nagadiya ka unta kanamo karon inyong among pagabuhaton aron sa tanan mahisubay sumala sa imo kabubuton kini among gipangayo o gipasalamatan kinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Sa holiday. Amen. Salamat ako kanina ako nagitagaan ni ining langit ang tuig sa akong kinabuhi. Salamat sa mga tao nga nagmahal o may pagpakabana sa akong pagkayuhan o kalipay. Labi na gayon sa mga tao nga nag-ampo alang kanako. Masayo ako mahal mga higayon nga wala kong musanong sa imong tawag sa paghigugma. Sa mga panahon na akong usikan, diin wala akong mabungahon. Tabangi ako sa pagpahimulos ni ining lain pang tuig nga imong gihatag kanako. Aron ako mahimong magmalambuon og andam nga mapaambit ngadto sa uban sa mga grasya nga imong gihatag ug gihatag pa kanako. Kini tanan ang mga akong pangamuyo kanimo pinaagi ni Kristo among